Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umapag po. Good morning, good morning. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Maayong buntag. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, Pilar, Burgos, Santa Monica, General Luna, Oga, Socorro. Maayong buntag kaning tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga frontliners din ha, nga padayon ang ilang serbisyo alang na kanato mga ka-Siargao, ilabi na sa paghatag nila og serbisyo mga ka-Siargao sa katawhang Pilipino. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Happy viewing sa atong mga viewers din ha. Happy viewing po. Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-Siargao. Ang atong programa alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado mga ka-Siargao. Good morning kang Delton Bellalba. Good morning po. Happy viewing. Salamat sa atong mga viewers din ha. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Good morning sab sa atong mga ni-react karon. Si Jemmer Magbuo, si Shikaina Pagasian, o Delton Villalba. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning, happy viewing po. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong lakat sa panahon. As of 3 a.m. mga ka-Siargao, ang low pressure area kung LPA mga ka-Siargao adunay gibana-bana nga kalayoon gikan na sa 50 kilometers west of Iba, Zambales mga ka-Siargao, paingon kini sa taas nga direksyon. Southwest monsoon ang makaapekto sa isla sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen ug Davao Region makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan. Inubalan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini mga ka-Siargao sa LPA. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubalan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na sa southwest monsoon. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao nga adunay pag-ulan kagabi. Nasinlati nato ang pag-ulan din hina sa isla sa Siargao ug probinsya Surigao del Norte. Makusog gihapon to mga ka-Siargao. Nisubang ang haring adlaw ganinang alas 5:33 og mosalop kini unyang gabi alas 6:03 mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates nato mga ka-Siargao, ilabi na sa panahon nato karon. Good morning Sir G, good morning Union, gikan na kang Nalin Bilad. Good morning po. Happy viewing. Good morning Kuya G, gikan na kang Delton Villalba. Good morning po. Good morning po, gikan na kang Ken Petalio del Rosario. Good morning po, Ken Petalio del Rosario. Good morning, happy viewing. Sa atong mga viewers din na, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga ni-react sa atong viewers karon. Menulien, Jemerson Magbuo, Joe David, Shikaina Pagasian, Ken Edgar Parohinog. Good morning po. Happy viewing. Sir Ken Parohinog. Good morning. Happy viewing po. Salamat sa suporta. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao ang headlines og mga unod sa maong mga balita.
LGU Dapa, padayon ang pagpang-apod-apod sa relief packs alang na sa mga dapanon. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw, ang padayon nga pagpang-apod-apod sa LGU Dapa mga kasyargaw sa mga relief packs alang na sa katawhang dapanon. Atong nasayran nga ang maong pagpanghatag na hitabo didto na sa Barangay Osmeña, sakop ning atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargaw. Pinaagi na sa pagpangulo sa mayora ni ini nga si Mayor Abet Matugas mga kasyargaw. Atong makita nga mga bugas o mga nagkalain-laing mga relief packs ang gihatag dito na sa Barangay Osmeña. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates dito na sa Dapa. Samtang LGU General Luna nakapalit na og kaugalingong test kits og mapasalamaton sa mga midunar sa PPEs. Ang LGU General Luna mga kasyargaw nakapalit og Celix Rapid Antibody Test Kits alang na sa monitoring sa locally stranded individuals o returning overseas Filipinos o kini gigamit na sa maong munisipalidad. Sumala pa kini nga mga test kits gipalit sa niaging mga bulan pa nga ang nakabenepisyo mao ang mga persons under monitoring mga kasyargaw. Samtang mapasalamaton usab ang mao nga munisipalidad sa usa ka individual gikan sa GL nga midunar sa COVID-19 test kits o medical grade personal protective equipment kon PPE ngadto na sa Rural Health Unit aron mas may equip pa ang mga frontliners og mamahimo usab sila nga luwas. Mao mapasalamaton ang munisipalidad sa GL sa mga generous nga tao tungod sa assistance og suporta ni ini mga kasyargaw. Mao kanang latest updates sa munisipalidad sa General Luna mga kasyargaw. Og samtang sa laing bahin San Benito Municipal Police Station nagpahigayon og pagpang-apod-apod sa mga leaflets og stickers may tungod na sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. May pahigayon og pagpang-apod-apod og leaflets mga kasyargaw og stickers ang San Benito MPS sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Donalyn Caballo, ang Assistant PCR sa maong istasyon, ilabi na sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 og safety tips sa theft and robbery sa Talisay, San Benito, Surigao del Norte. May dani usab ang maong personahe sa kapulisan nga padayon nga mo partisipar og suporta sa PNP campaign batok na sa anti-criminality. Mao kana latest updates dito na sa San Benito mga kasyargaw. Samtang munisipalidad sa Pilar mipagawa sa ilang COVID-19 monitoring report. May pagawas mga kasyargaw as of July 29 mga kasyargaw. Ang Pilar adunay usa ka confirmed case, adunay duha ka probable case, suspected case 0, persons under monitoring anaa sa 71 mga kasyargaw, locally stranded ni ini 68 o ang returning OFW mga kasyargaw 3. Samtang ang nakahuman na sa isolation period mga kasyargaw sa pag-quarantine miabot na sa 45 og adunay rapid testing nga negatibo 45 kabuok sa ang maong mga nakahuman na sa isolation period. Samtang ongoing home facility quarantine gihapon o gimonitor gihapon ang 26 kabuok dito na sa Pilar mga kasyargaw. Gikan kini mismo sa Pilar COVID-19 Task Force Munisipalidad sa Pilar. O kanang latest update sa munisipalidad sa Pilar mga kasyargaw. Samtang free transportation alang na sa publiko gihimo sa Santa Monica Municipal Police Station. Kagahapong adlaw alas 10:31 sa buntag ang Santa Monica Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Juan T. Belarmino
ang OIC mipahigayon og free transportation ride sa publiko gamit ang PNP patrol car sa area of responsibility niini. Ang maong aktibidad kalabot na sa libre nga sakay program sa PNP aron matubag ang panginahanglanon sa katawhan, labi na sa transportasyon. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates dito na sa Santa Monica Municipalidad, mga kasyargaw. Sakop ning isla nato sa Siargao. Good morning, Charles Ken Mantilla. Good morning po. Good morning, Siargao non, gikan na kang Ro Casa. Good morning po. Happy viewing. Happy viewing kaninyong tanan sa tanang viewers nato. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Samtang, sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw, dugang nga 34 ka bagong COVID-19 case, mga kasyargaw, sa Caraga Region na itala kagabi, mga kasyargaw. Sumala pa, may report, mga kasyargaw, ang DOH Caraga ang dugang na 34 kabag-ong kaso sa COVID-19 kagabi mismo, mga kasyargaw. Sumala pa nga gikan ang maong test results dito na sa Southern Philippines Medical Center o Northern Mindanao TB Reference Center o Subnational Laboratories, mga kasyargaw. Sumala pa sa 34 nga bag-ong kaso, 19 o 56% niini ang locally stranded individuals, 12% o upat ang returning overseas Filipinos, duha ang healthcare workers, og unom ang adunay close contacts sa mga confirmed cases kaniadto, mga kasyargaw, og tulo ang new cases classified under local transmission, mga kasyargaw. Nagkanat na gayod ilabi na sa mga local transmission na itala kining tulo ka bagong local transmission, mga kasyargaw, usab sa maong report sa DOH. Samtang sumala pa, mga kasyargaw, nga tulo o 20 ka buok gikan sa Butuan City, mga kasyargaw, tulo sa Surigao City og duha sa Prosperidad, isa sa Beruela, samtang usa sa Alegria ni sakop natong probinsya Surigao del Norte, duha sa Del Carmen, duha sa General Luna, usa sa Placer, og usa sa San Francisco Surigao del Norte, og usa sa Taganaan, mga kasyargaw. Sumala pa nga 27 sa maong bag-ong kaso, mga asymptomatic, mga kasyargaw, og 7 ang adunay mild signs og symptoms, mga kasyargaw. Apan karon kini sila gi-admit na sa mga isolated og identified quarantine facilities sa rehiyon region-wide, mga kasyargaw, og gipahigayon na ang strict monitoring og management kanila, mga kasyargaw. Maong gidani ang tanan, mga kasyargaw, nga magmabinantayon gayod, seryosohon nato ang COVID-19, mga kasyargaw. Sumala pa sa report sa DOH Caraga, mga kasyargaw, na naanasay laing tulo ka new cases classified under local transmission. Atong seryosohon, mga kasyargaw, kay ang COVID-19, mga kasyargaw, walay gipili mapapobre, middle class, middle average, average person man ka, kwartahan man ka, o si bisan kinsa man ka din sa kalibutan. Kung maigo ka sa COVID-19, ibalo na ka sa mahitabo kanimo. Apan, mga kasyargaw, padayon ang atong pakigbatok alang na sa maong mga sakit, mga kasyargaw. So ang DOH Caraga, mga kasyargaw, dunay dugang na 34 kabuok nga bag-ong kaso kagabi na gi-release, mga kasyargaw, mga alas 11 hangtod na sa alas 12 sa gabi. Samtang, mga kasyargaw, sumala pa nga ana sa 180 ang naka-recover, mga kasyargaw, sa Caraga Region. Sumala pa sa maong
maong press release sa DOH Caraga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, Secretary Panelo Adole gidani ang mga empleyado nga nakasinati og labor malpractice nga i-report ang ilang mga employer. Gidani karon ni Department of Labor and Employment Undersecretary Joji Aragon ang mga empleyado nga nakasinati og labor malpractices nga i-report ang ilang mga employer ilabi na tungod kini sa sweldo karong panahon sa krisis. Ani ang pagdani ni Labor Secretary Undersecretary Joji Aragon sa mga empleyado. Ito naman ho, ang tinatawag na wages ay isang core o isang basic benefit na dapat na matanggap ng ating mga manggagawa. And hindi ho kami sang-ayon sa paghahati-hati o tranching kumbaga ng ating mga sweldo ng ating mga gagawa. Kung ano po ang nararapat na ibigay sa isang buwan or every 15 days ay dapat nilang matanggap para naman matulungan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. And therefore, we are open, sir. Bukas po kami na madinig ang mga complaints or mga queries nito dahil tayo ho ay mayroong hotline at mayroon din tayong command center. And therefore, sabihin niyo po sa amin at aming tutugunan immediately. Yan din po ang utos sa amin ni Secretary Silvestre Bello na hindi ho kami natutulog ngayon, 3 shifts po kami, 24/7, para lang matugunan ang mga hinaing at mga complaints ng ating mga workers at suggestion, of course. Mao kato mga kasyargaw, ang pamahayag ni Dole Undersecretary Joji Aragon may tungod na sa mga employee mga kasyargaw nga nakasinati og labor malpractices mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Ilabi na kan Charlene May Divine. Good morning, Siargao. Watching from Riyadh. Good morning po. Salamat. Angelito Milida, marajaw na buntag didon sa Tagadapa. Angelito Milida. Salamat po. Good morning. Happy viewing. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang 78 ka Pilipino natakdan sa COVID-19 sa Korea. 34 niini mga kasyargao naka-recover na. Miabot sa 78 ang naitala nga natakdan nga Pinoy sa COVID-19 sa South Korea. Dugang pa nga ang maong 78 kabuok, 34 na ang naka-recover o 44 pa ang nagpadayon sa pagtambal. Atong paminawon ang mismong pamahayag mga kasyargao ni in charge the affairs Christian De Jesus gikan na sa embahada sa Pilipinas sa South Korea. Salamat po sa interes ng ating mga kababayan sa mga kaganapan dito sa Korea. Una-una po ay may improvement po ang sitwasyon dito. Katunayan nga, itong darating na Biyernes ay unti-unting ibubukas ng pamahalaan dito sa Korea ang pagtitipon sa simbahan at sa mga sporting events at unti-unti po itong niluluwagan. Ngunit sinusunod pa rin po ang mga pag-iingat, ang social distancing at ang pagsuot ng masks. Para po sa ating mga kababayan dito sa Korea, ang naitala po ng Philippine Embassy na bilang ng mga nag-positive po sa COVID-19, ang bilang po ay 78. At gusto ko rin pong sabihin na yung 78 na naitala ng embassy ay galing po sa impormasyon mula sa local health authorities at sa mga Filipino community members. Meron pong information na nanggagaling sa Korea Centers for Disease Control and Prevention. Ito naman po ay dinidiretso ng KCDC sa ating pong Department of Health. Kaya meron pong konting diferensya yung bilang ng nakatala sa DOH at sa Philippine Embassy. Gawa nga po ito ng lag lang ng information.
Pero Opo, pero nais ko pong i-share din na out of the 78 Filipinos na positive, 34 po ay na-discharge na at 44 naman ang under treatment. Nag-range po ang sitwasyon. Karamihan naman po ay mga mild cases lamang po ng COVID-19. Mao kato mga kasyargaw ang pamahayag ni In-charge the Affairs Christian De Jesus gikan na sa embahada sa Pilipinas ngadto na sa Korea mga kasyargaw. Good morning kang Cansio Formelles maradyaw na buntag sa tanan. Good morning. Casnyo Formelles. Good morning usab kang Kayang. Good morning. Happy viewing po. Salamat sa inyong suporta. Samtang mga kasyargaw, Pangulong Rodrigo Roa Duterte nanawagan sa Kongreso nga ipapasar ang Rental Housing Subsidy Program Bill. Nanawagan ron si Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw sa Kongreso nga ipapasar ang Rental Housing Subsidy Program Bill aron tugutan ang mga Pilipino nga mopuyo sa usa ka maayo nga panimalay og nindot nga mga kinabuhi. Atong paminawon ang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte mga kasyargaw atol kini sa State of the Nation address niya niadtong Lunes. Owning safe, decent, and affordable housing is every Filipino's dream. But the housing market remains inaccessible to most of our countrymen. I renew my call for Congress to pass the National Housing Development Bill and the Rental Housing Subsidy Bill. These will enable all Filipinos, regardless of social status, to live in decent homes where their families can lead meaningful lives. Mao kato mga kasyargaw ang pamanawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte ilabi na sa Housing Subsidy Program Bill ang mga kasyargaw. Samtang pagpapasar sa balaod nga maghatag prioridad sa separation, retirement o adjustment sa pension system sa militar o uniform personnel gihangyo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Gihangyo ni Pangulong Rodrigo Duterte mga kasyargaw nga ipapasar ang balaod nun nga maghatag og prioridad sa separation, retirement o adjustment sa pension system sa atong militar o uniform personnel. Atong paminawon ang maong nga hangyo sa Pangulo. I call on Congress to prioritize the passage of a law for the unified system of separation, retirement, and pension, and of the military and uniform personnel without, however, diminishing the benefits that our uniform personnel are entitled to under existing laws. There is a need to adjust the pension system, which will be applicable only to the newly hired uniform personnel, so as not to cause a ballooning effect against the budget of the military in the years to come, and yet maintain the pension benefits those already in service under the present law. This issue needs a solution now. Umpisa natin ngayon para hindi na maging problema sa sunod na mga taon. Mao kato mga kasyargaw ang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw ilabi na sa pag-prioritize sa pension system sa mga uniform personnel o sa militar mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin ang atong horoscope karong buntaga. Kasyargaw, ang atong horoscope mga kasyargaw, giya lamang kini para na sa pagkabot nato sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries, sa Aries mga kasyargaw, i-improve karon ang imong relationship sa trabaho. Nasa high year ang imong love. Look your best. Lucky numbers 54, 28, 40, 18 o ang lucky color sandalwood brown.
Samtang sa Taurus, dunay sapot ang imong sapot karon ang imong love. Hatagan nimo siya og space, high energy ang imong thinking, right time para sa decision making. Lucky number 50, 32, 27, 16. Lucky color French blue. Samtang sa Gemini, enhance karon ang imong love relationship. Ang mga events karon magpalipay sa imo. Lucky number 14, 18, 54, 37. Lucky color jade green. Samtang sa Cancer, lisod nimo makuha ang tinuod nga tubag sa imong love. Ang imong gusto sa pamati. Lucky numbers 22, 39, 53, 58. Lucky color mango orange. Samtang sa Leo, everywhere karon ang gossip. Lisod makita ang tinuod. Lucky numbers 53, 16, 14, 56. Lucky color rice brown. Samtang sa Virgo, dunay nagpugong sa imong popular ideas. Malipay ka sa imong success. Lucky number 16, 58, 54, 45. Lucky color ice blue. Sa Libra, dunay nagpugong sa imong popular ideas usab mga kasyargaw. Mama og sumala pa, dunay great money making ideas. Charming karon, daghang na maibog sa imo. Moabot sa imong opportunities nga magpadaghan sa imong bahandi. Lucky numbers 32, 14, 48, 20. Lucky color Canberry red. Samtang sa Scorpio, high ang imong energies aron dili mahuman ang project. Maglikay sa argument ug away. Lucky number 16, 22, 26, 50. Lucky color carrot orange. Samtang sa Sagittarius, excited ka sa expansion sa negosyo. Daghan ang imong involvement sa civic work. Malipay ka sa bag-ong interest. Lucky number 30, 18, 34, 54. Lucky color electric blue. Samtang sa Capricorn, doon na kay clear vision sa mga moabot nga events sa imong personal life. Lucky numbers 12, 32, 53, 45. Lucky color pink. Samtang sa Aquarius, dunay mga bagong patterns of energy. Malipay ka sa real support sa imong personal life. Lucky color 58, 30, 36, 47. O ang lucky color honey yellow. Samtang sa Pisces, naa sa mga natural powers ang imong focus karon. Nakitaan nimo ang practical use sa imong gahom. Daghan kang matabangan nga tawo. Lucky numbers 30, 42, 26, 54. Lucky color red. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato sa horoscope mga kasyargaw. Kinigiya lamang aron na sa pagkabot nato sa atong success. Good morning po gikan na kan Judith Abing. Good morning Judith Abing. Good morning gikan na kang Welly Sumampong. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan sa atong mga viewers din ha. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita. Kandidatong mga bakuna mga kasyargaw batok sa COVID-19 miabot na sa 166. Giklaro karon sa Food and Drug Administration mga kasyargaw nga miabot na sa 166 ka mga kandidatong bakuna batok sa COVID-19 ang ana-ana sa trial mga kasyargaw ug sumala pa ana ang 5 niini nasa phase 3 na mga kasyargaw sa clinical trial. Ato nga paminawon mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni Dr. Rolando Enrique Domingo, ang Director General sa Food and Drug Administration. Well, linggo-linggo po, every week nakikipag-meeting po tayo sa WHO at alam mo yung second step, dumadami itong ating mga candidate vaccines. Ano? Nung huling nag-meeting kami, 166 na itong candidate vaccines. At ang tingin ng WHO, aabot pa ng mahigit 200 ang mga candidate vaccines na dinidevelop ngayon. So far, yun pong 140 mahigit dito ay mga nasa mga early
clinical trials pa po. Ano, yung iba tinitesting pa sa hayop o kaya tinitesting pa sa mga taong walang sakit. Pero meron po tayo ngayong 25 candidate vaccines na nasa clinical trials na sa tao. Tinitesting na no, kung ito ay magpo-produce ng immune response sa mga tao na malulusog. 20 sa mga candidate vaccines nasa phase 1 or phase 2 na. So ibig sabihin nito, ito pong phase 1, phase 2, konting pasyente pa lang po ang tinitesting nito. No? Mga 30, 20, tinitingnan kung wala siyang magiging masamang epekto. Pero meron na po tayong 5 ngayon na vaccines na nasa clinical trial phase 3. Ang clinical trial phase 3, ibig sabihin po, nakita sa mga paunang mga clinical trial na safe siya at saka nag-elicit siya ng immune response. At yung phase 3, maramihan na po yun, mga 3,000 hanggang 30,000 tao na po ang babakunahan at titingnan kung anong protection na maibibigay niya. Mao kato mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Dr. Rolando Enrique Domingo, ang Director General sa FDA mga kasyargaw. Samtang Pilipinas posibleng nga ipailalom sa clinical trial test para na sa COVID-19 vaccine mga kasyargaw. Posible mga kasyargaw nga magpahigayon ang Pilipinas sa clinical trial test mga kasyargaw alang na sa COVID-19 base na sa pamahayag ni Dr. Rolando Enrique Domingo para na matestingan ang kaepektibo sa mga bakuna o posible nga mahatagan kita og alokasyon aron nga maka-avail sa maong bakuna tungod may kooperar man kita sa clinical trial sa maong mga bakuna. Atong paminawon mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni Dr. Rolando Enrique Domingo, ang Director General sa FDA. Yes. Sa ngayon po yung FDA natin, naghahanda na rin po tayo para sa mga posibleng mag-apply at magsagawa ng phase 3 clinical trials dito po sa Pilipinas, no? Hindi po FDA ang gumagawa ng clinical trial, kami po yung nagre-regulate or nagre-register, nagbabantay ng mga clinical trial na ito. So bawat po gamot or bakuna na gustong gawa ng clinical trial sa Pilipinas, kailangan irehistro po yun sa FDA. At yun po ang binabantayan natin. Ayon po sa update natin, yung Secroset galing sa DOST, meron silang tinatayang mga 6 na candidate vaccines na posible na sumailalim ng clinical trial sa Pilipinas. Maganda rin kasi kung magka-clinical trial dito kasi makikita rin natin yung effect niya sa Pilipino. At of course, kapag naging successful yung clinical trial, kung kahit paano, mas madaling makakuha rin tayo ng allocation ng bakuna na yun na dinevelop katulong natin. Ngayon, pinag-uusapan na rin po natin yung pakikilaok nga po ng Pilipinas doon sa solidarity trial ng WHO. Ito po, baka marami pong mga bakuna, katulad po ng mga gamot, yung Secroset ng anti-COVID, di ba? Na maraming sabay-sabay tayong tinesting, kaya mabilis, ilang buwan lamang, nakapili na tayo kung alin ang mukhang pwede at kung alin ang talagang walang, hindi makakatulong sa atin. Ganun rin po yung solidarity trial sa bakuna. Baka maraming iba-ibang bakuna po, pagkatapos kalahok ang Pilipinas, kalahok ang ibang maraming bansa, para mas mapabilis ang pag-i-injection nito, pag-monitor at pagkita natin kung ano ang magiging resulta. So hopefully in the next month or so, makalahok po tayo sa solidarity trial na ito. Mao ka na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Dr. Rolando Enrique Domingo mga kasyargaw, ang Director General sa FDA. Ilabi na sa pagpahigayon nato kung musugot, ilabi na sa pagpahigayon o clinical trial test para matistingan mga kasyargaw, para matistingan ang mga bakuna mga kasyargaw. Good morning Sir G! Good morning entire Siargao and to all Hamuyawon del Carmen. Good morning po gikan na kang Arnold Heraldino Nier. Good morning Sir Arnold. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Salamat po sa suporta. Og sa tanang viewers nato og atong mga reactors, good morning po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang latest updates o report sa Department of Health mga kasyargaw, updates sa COVID-19 sa atong nasod. Atong pagatanawon ang pamahayag
ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergerie, mga kasyargaw. Para naman po sa ating case bulletin ngayong araw na ito, makikita po sa inyong screen na mula sa laboratory submissions natin kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 29, ang ating active cases ay 56,528 at ang total confirmed cases po natin ay 85,486, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 1,874 cases. Ang mga kasong naiulat natin ngayong araw ay mula po sa laboratory submissions ng 83 out of 91 licensed laboratories. Sa mga datos ng nakarang araw, meron din po tayong 388 na recoveries na nakita at nai-report. Kaya ang total recoveries po natin ay 26,996. Sa deaths naman, meron po tayong 16 na additional deaths. Kaya sa kasalukuyan, ang ating total deaths ay 1,962. Ang ating pong case fatality rate today ay nasa 2.3%. Sa 16 na deaths na ito, ang 6 ay nangyari noong July, 6 noong June, at 3 po noong May at 1 noong Marso. Of the 16 deaths, ang 6 po ay nasa National Capital Region, 3 sa Region 3, 3 sa Region 7, 2 sa Region 4A, 1 sa Region 4B, at 1 sa Region 11. Ayon din po sa ating datos, ang edad po ng mga namatay ay nasa 7 days old hanggang 8 years old. Ang 10 po sa namatay ay 56% ay nasa 60 years old and above. Kaya naman po inuulit namin sa ating elderly population, sa ating mga magulang, sa ating mga lolo at lola, at lalong-lalo na po sa ating mga kamag-anak na vulnerable, na lalo po tayo maging mag-ingat ngayong panahon po ng pandemya. At patuloy po namin pinapaalalahanan ng lahat na mag-ingat. Hindi po biro ang sakit na ito, hindi po kumikilala ng edad o katayuan sa buhay. Kaya lahat po tayo ay dapat nag-iingat. Nasa kamay po natin ang kaligtasan nating lahat. Mao kato mga kasyargaw, ang latest updates nato ilabi na sa COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw. Gihatag na report mismo ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergerie mga kasyargaw. Samtang ang update sa atong Surigao del Norte updates mga kasyargaw, as of July 29, ang atong probinsya na ay suspected case nga 24, na ay probable case nga 51, na ay persons under monitoring nga 1,320, o ang nakagraduate na sa quarantine mga kasyargaw 10,343. Samtang ang tested positive sa rapid antibody test mga kasyargaw miabot na sa 219, samtang 88 mga kasyargaw ang naa sa positibo sa confirmed case sa RT-PCR, samtang 63 na ang nakarecover. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates sa Surigao del Norte. Good morning Siargao, keep safe and God bless us all. Yes, we kinahanglan gayud nato nga mamahimong keep safe mga kasyargaw. Labi na ay nadugang na usab na 34 kabuok mga kasyargaw COVID-19 case sa atong rehiyon sa Caraga, base na sa report sa DOH Caraga mga kasyargaw kagabi. Ingat mga kasyargaw, ingat Siargao non, ingat Surigao non, ingat Caraganon. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Ilabi na kan Sofia Espihon, good morning po. Good morning kang Jemmer Magbuo, Joe David, Shikaina Pagasian, Delton Villalba, o sa atong mga likers din na Ken Edgar Paroino, good morning. Ace Anthony Sabilla, Charles Mantilla, Juliet Veresio, Arnold Nyer, good morning po. Dong Banggod, Jen Cancio Formilies,
Ogal Jumata, Mayli Aquino, Cards Esteve, Jocelyn Puton Mungaya, Robbie Paule Lipana, Judith Bantillan Abing, Merol Yen. Good morning, happy viewing po. Salamat sa inyong suporta. O sa atong mga reactors din ha, good morning po. Salamat kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Ang atong programa mga ka-Siargao, ang Siargao TV News, matag alas 6 Lunes hangtod na sa Sabado mga ka-Siargao, para na maghatag kaninyo sa mga latest updates sa atong nasod, sa atong rehiyon sa Caraga, sa atong probinsya Surigao del Norte o sa mismong isla nato sa Siargao. Dinhi na lamang ko kutob mga ka-Siargao, hangtod sa sunod nato nga panag-uban sa atong programa Siargao TV News. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karong buntaga. Kuya Jim, ingon kaninyong tanan mga ka-Siargao, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas!